Diyan na ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa guma, mintulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagol ug Inday Tanini sa mga gapon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Thank you. Sawat ko sa inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. I want to deliver your program, Stagla to Your Life. Yawat na lang makuhaan o pagtulunan sa uban. I hope you get the listen to the class ceremony and the classroom attendance. Itago na lang ko sa pangalang Jeffrey. Just call me Jeffrey. Taga Ecoland, Davao City. From Ecoland, Davao City. Pag-edad na ko og 23 anyos. Since I was 23 years old. Akong nabuntisan ang akong uyab na si Edeline. I have accidental firing to my my girlfriend Edeline. Nahimugso ning kalibutan ang among anak na si Sedi. My son is born again in the month of June. Worldwide. Nakaingon ko nga amahan na jud ko. Yes, I ask myself, I'm a father or a mother? Aban, mibiya si Edeline But ug nilargag Dubai. But Edeline left me behind and going to Dubai. Dito naminyo siya sa Kaarabo. And Edeline is going to marry again. The name of her husband, Hashi Klagim. Naibili ng
bata sa kuha, Dolanday. My son said he's sit beside me. Taod-taod ko, una nakasibog sa kong gibati. Very long time ago, and I can move on again. Antod ako nailhan si Mitch. Until I found a very beautiful lady, Mitch. Mitch is like tire. Taga Cebu ni siya. Mitch is from Cebu, Queen City of the South. Nagkailala mi tungod sa Facebook. Yes, we met each other to encounter or counterclockwise of social network Facebook. Ako siyang giparin sa Davao. Ug mianhim man pud siya. Yes, I asked Mitch. Hey, Mitch, you going to Davao? Oh, yeah. Come over here. Abi kog magbalipayo na kami. Dolanday. Dolanda, I thought we were very happy. But, I can't explain. Apan mao day kadto ang sinugdanan sa mga gapnod sa akong kinabuhi. This is the story. Stagna, my life. Ug ini ang nahitabo. And this is what happened. Atete. Daddy! Yes, tita. Pagawan natin mong daddy dito kay mga una ta. Okay, tita. Daddy. Natanggal na ba ng kapo ni Dugal, Daddy? Nasukan mo yung tulog ba ko? Daddy, magkano na dali nga ni tita? Good morning, anak. Good morning, Daddy. Iya, makanya ko anak na. Katulugon pa man si daddy, anak. Ay, umuta, kiluto si mong titay, bulat. Ay, nang dumasad ta. Mama, oras yung bahuwa ka. Sige na, Daddy, dali na ito. Mga una daw ta. Ahan. Dali mga una ta. Ay, kapoy yung gagla na to sa park na diihan. Ikaw ba? Lingaw ba din sa People's Park, no? Kaya, nalingaw ko si Sadie dito kay sigaran ka ko ton candy. Anak, pag toothbrush sa kadaot na yung ngipon niya. Apa, Daddy? Yung yan yung gluto, yung gluto di kag bulad eh. Bulat lagi. Sa Uy, na Morning na morning. Buat put-put, buat pinikas. Grabe, pros buhat. pili lang ka diya. Parat na dyan kaya yung luhaan, ba? Sige na, anak, pagkaon na diha, kaya ito dante ka sa school ka rin, ha? Apa, Daddy? Ay, patod na lang ti kasi mang Tito Toro. Okay. Malikta na di naraba na makahatod ni mo, kaya mananap pa niya ang pamilya. Apa, Daddy?
My dear, hasig lakim. No. Gusto mo hindi siya magkaanak ko. Ikabalo nga. Nakuha na, palyado na akong palupiang tube. No, my dear hasig lakim. My fallopian tube is in English lugaw ni Bonan ni. My fallopian tube is broken. Starboard side is clear and port side is broken. Break. No. My dear Hasiklagim, no break me because my kabuhayan shock is nothing. I will find. Kabalo mo nisip in English day. My dear Hasiklas, I find a way. You know, my fallopian tube is. I'm going to doctor and make renovation. Okay. Saan na ako ni nga biyaan daw ko niya og kana wala mi anak. Ako na sa tong kwaon akong anak no. Wala mo tong anak ko special na akong anak. Saan ba ako niya? My dear, hasig lagim. Ayaw tao ko biyai, dear. Pumuta na, ano yun saan mong giluto? Binignit. Ano man, gusto ka? Pero masakit tuloy, mga tanon. Tawag na bata. Sedi! Ne. Binignit lang may kaalit. Ang kaananak ko. Kini kamuti. Hinihinay lang eh. Glasgow ni Bertik ang mumuna. Pinaabtik ko kayo na. Panit. Anak, pagkaon na diha, and then mag-study na ka, ha? Opo, Daddy. Sige na. Pagasin na din mong kinana na to. Kaya ako sa tong tanaw na kong motor doon noon sa na to. Ha? May nanawag? Hello? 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 Oh, Ikaw isa ka. kinsa man ka? Ikaw nanawag? Nakalimot ko siya pangalan, isa ka. Hoy, kung kinsa man ka nanawag, wa ko kailan mo. Ikaw may nanawag, dapat kaila ka kisang tawagan. Klasik ka. Ikaw ang amahan sa akong anak. Edeline? Ikaw isa man ka. O iya pa ni mo eh. Nakalimot lagi ko yung pangalan. Sige. Ayaw ko. Jeffrey ni. Ay, Jeffrey, daan ko palagi. Sing anak gede kay ka, imujud kong kalimtan. Ikaw pa'y naigana nga masuko. Human nga ni Biya ka kaniminyo ka ng arabo ni mo. Masuya mo na ikaw biyaan ka diya ka. Ikaw gani na naman kay hindi ha gani. Oh, kano saan naman ko nakabaton og laing babae?
Kato namang gibiyaan namin nimo. Ayaw na nga long story na kayo din nila kinahanglan maglalis pala. Kuhaon ko ng mulik ko, kay kuhaon ko ng bata. Sa? Bungol ka? I get my son. Dead or alive. Kasabot ka? Kasabot ka? Dubak! Bye! Hindi na mabuta. Unsa? Tinuod ka na? Muuli siya Dili, diri? bakak lang, bakak. Bakak. Mitch. Nan. Sabi ba na kung bilhin ni mahimong problema? Huwag na kayo sulti sa bunga. Lisod ka ay sulti. Ay, kabala ko lang makisala dari mo. Makilabot. Pasalamat pag ganit kung nga naabot ka. O, tagay kipadalahan og pang palit og plane ticket. Hindi ka mo din. Kabalo ka, lisod kay kahimtang. Dalo niya si Sedi sa Dubai. Huh? Wapi armahan ng bata dito. Wapi ani nagdako. Yung anak lang. Pag manigbiya niya man, paon niya bata, okay lang, anak lang dayon. Gusto Pero niya, siya muli. agad-agad. Kasundan na, maabot na to. Iwan, Dili na pwede. di sila kaanak sa iyang Arabo. Gusto siyang Arabo nga na bata silang balay. Kung wala, bulagan daw siya. Di mag-adat sila gila eh. Kaya madamayan ang anak ninyo. Mataas na mo gusto niya. Yan ang ipasakag kaso sa korte. Di ako gusto maabot pa na kay bata may kaluluoy. Nga sa may desisyon ni mo, anak. Ako kabalo. Si Sedi, try mo, basig, kung asa di siya Kasi makuyo. mabuhat. Kung gusto sa inahan. Underage pa ba yan ang bataan na? Wow, Diyos yung mama. Huwag ito'y mabuhat niya. Pili kita sa kaso. Kaya sila kwartahan kita. Meron na yung magpaayo ng shop na to dahil sa itong motor. Wala, wala ko tayo kita. Ay, isa diya ka, motor, maroon na balik-balik, customer ka ng motor nga itong. Padisbreak, naman, tanggalon na sa, ibalik ka sa rupo. Mitch, wala ko kasabot, Mitch. Wala ko kasabot. Anak, ayaw panganay mo ng mama. Lugay ako kabalo nga pamit ko. Ano na, magkaroon siyang papa mo? Wapo ng papa ni mo? Mahinodan pa! Hindi ko makaya! Anak, iba na si mong mama. Hindi ko makaya! Anak, Sedi. Hindi ko makaya! Hindi ko makaya! Sedi, uban ako. Wakay ko ugmaon sa mga anak. Ayun mo, papa. Wakay ko ugmaon sa papa. Kaya pag mukato tayo sa Dubai, Kung gusto mukato tayo sa Middle East. Ha? Gusto ni mo kuha ng bata. Kuha ang pag-istorya og kuhaon ni mo, ino ni mo nga siya kog months ko lahi na. Nga, sakit siya na suti. Wakay, wala ni kogmaon. Wakay kogmaon sa imong papa, ha? Kaya ato ni mong Dubai, di makalimot na kasi yung papa, kaya lista na ko yung pangalan. Lisan ko na og DVD. Hindi ko makaya! Hindi ko makaya! Sedi, pangit na kay Gangnam, oh. Wala na kayo. Hindi ko makaya!
naman nagkinang... Wala naman nagkirong... Anak, sige na ko. Wala naman nagkirong kanding ng mata ni. Kuyog na dito. Sende! Sunta kang sako ron. Ha? Sunta mong babae na rin ay. Pilay na po ko imong kwan, babae bigat la. Hinahina na yung baba, ha? Pilay, sa'yo na yun ay. Ha? Bigat la, kasi na ko na unang nangitaglain. Hoy, ako nangitang lain. Sila mo nangitan ako. Ha? Wala, how do kay kamurason? Ano naman doon na? Unang Ay. dugay kay tiga nasakpan. Sorry mo kasakop sa kuha nga. Di mo bukan ako masaktan. Ha? Ay na, baliw na po naman na Kuya naman sa storya. Ngayon man di ay. Tama na. Dili ko makuyo ko wala si Dugan. Kasi adogal. So, kumano na kasi dugal. Ha? Ay, bilhin na. Dagang camel dito. Tara na. So, tagang sako ron. So, piling sako. Sandy! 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 Wala. Nakipulos. Ako'y pulos sa pagkaamahan. Tama na. Sa'yo gusto ko buhaton. Ha? Ano kay mahimo? Gikuha na siya sa imong asawa. Magsaliglas na ka na si Kwarta. Ayun, wala pa ka sa akong kinabuhi. Gusto na ako ron. Naging ganahan ka sa akong nilutuan. Okay na lang. Bahalag para kita ayo. Kaya ako, ani. Wala na ko'y anak. Naan pa kay anak, diba? Tuwa lang siya sa imong asawa karon. Habi na kumayong kag napailain si gawas. Kuyawan mo santa. Sabi buhaton ako sa gibigyan ko ni Sandy. Tama na. Tama na. Gibigyan ko niya, tabangi ko, makalimot ko sa anak. Tabangi ko, Tama na diha. Sige na. tabangi ko. Ano ba? Tama na diha. Gusto ko makalimot sa anak. Tabangi ko. Saman. Sige. Tabangan ta ka. Para makalimutan Tama. ninyo. Wala naman din natin. Ito na kamali sa balay. Sini! Adokin! Ito na kamali mamaluan. Ito ko ang maganda pagkurantan ko na rin. Nawala,
My dear, asik lagi. My son is scared. Yes, my son is lisang. Anak. Ayo, wala na tayo kaulian diri. Magbaktas na di sirtur diri. Magbakita kita sa TV diri. Malisang mabagubag ka ng akong anak-anak. Bata. Giuli na ako ng bata ni. Jeffrey. Tingnan. Hoy, narin yung imong kuan dire, imong bigat lang ang asawa ko ni mga asawa mo. Tita! Ay, nga nung naamang ka diri. Ay, kayo ulit ako ni akong anak. Okay. Sige, anak. Kaya nga doon sa nato si mga foreigner dito. Ulit mo na. Naon sa naman na si Sedi? Wala ni Pauli, kay gimingaw siya. Wala ni gimingaw ni mo. Gimingaw mo naman lagi ni. Nagwagubagan lagi. Ha? Wala. Yung sa man eh. Ito ko na dito sa akong banang Arabo. Sige na, makalakaw ka na. Salamat kay Yoli ng bata. Uli na ko ni bata. Nabiste ka na. Mauli ni imong babae di ay, ha? Kaya naman, ha? Pero Oh, wala mo nakita sa Facebook na nagtutumig park. Ano mo dahil? wala ako nakita ang trakato. Pareho ng t-shirt, oh. Ha? Nakatumog Manila. Ano mo dahil? Dag ko lang batiis, anak. Ah, runner mo na sa unabi. Buot mo ka. O, di na di ay? Ay, lahat kong mapabi, wala magkikwan dito pa. Puros balak sa kong ikaon. Oo na. Wala ako, ma. Ay, ikaw babae mo, mubad po kang laag nila. Siyempre. Yan o, ikaw mo kuyuga. Ay na. Di ko mauban. Amay. Di, batig doon. Pangita ni mong tudlo eh. Bakit na sa mura ko na cookie?